Sa makausa mayong buntag, mayong adlaw kanimo higala igsuon nato diha sa Ginoo. Welcome na usab sa tong daily devotional ug kanunay kini si Pastor Jan. Mayong buntag sa atong mga kaigsuonan, mga higala. Salamat sa inyong kanunay nga pag-atang sa atong daily devotional. Mga kaigsuonan nga nag-share sa atong mga videos, daghang salamat. Sa mga nag-message nato, naghatag sila mga testimonies o naghatag og mga pagpasalamat usab sa gihapon ang tinguha nini nga ministry mapasidunggan og maayo ang Dios ug ma-share pa nato yang maayo nga balita ngadto sa tanang katawhan. So kung nakay time kalipay kay nato nga ma-share nato atong mga videos labi na sa atong mga minahal sa kinabuhi. Daghang salamat kaayo kaninyo. Ug sa gihapon abli ato ang ministry sa pagdawat og mga prayer request. Kalipay namo nga makatabang sa pag-ampo para ninyo labi na naakaron ang mga balatian physically gawas sa COVID-19. Nag-usab-usab atong panahon, mutugnaw, mo init, mo uwan. So duol kita sa mga balatian. So ato i-pray ato makigsunan nga nasa mga balatian nini mga orasa. Sa gihapon atong andamon atong kanggulingon nining buntaga sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Atong verse nining buntaga nasa 1 John chapter 1 verse 9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Learning to forgive yourself. Niabot ba sa point sa imong kinabuhi og pag-ampo nga niduol ka sa Ginoo sa usa ka seryoso nga pag-ampo? Naghangyo ka nga pasayloon ka sa tanan nimo mga sala. Unya paghuman nimo og ampo, guilty gihapon ka niini. Tungod kana kay usahay kita mismo ang dili makapasaylo na sa atuang kaugalingon. Tungod niana moabot sa point sa imong kinabuhi nga samara nga atong ginasilutan ang atong kaugalingon pinaagi sa pag-antos sa guilty nga feeling nga nagapabilin gihapon sa atong kasing-kasing. Tungod niya na usab mo resulta kini og ubos nga pagtan-aw nimo sa imong kaugalingon. Feeling nimo dili na tubagon sa Dios ang imong mga pag-ampo ug dili na kaayo nimo ma-feel ang gugma samahan sa imong kinabuhi. Sa hinay-hinay daw samara nga nitukod ka og usa ka spiritual nga prisuhan sulod sa imong kinabuhi ug gipriso nimo ang imong kalipay nga dapat unta nimo ma-enjoy sa imong kinabuhi. Pero tan-aw nato pinaagi sa Bible kung unsay mahimo sa atong pagtuo diha sa Ginoo, kung unsa kini unsay matabang nini usab sa atong kinabuhi. Ingon ang Bible nga gitagaan na kita og pagpasaylo sa atong mga sala base kana sa gihimo sa anak sa atong Dios nga mao si Kristo Jesus dito sa krus. Ingon ang Ephesians 1:7, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace. So pinaagi sa giula nga dugo sa atong Ginoong Hesus dito sa krus, pwede nang mapasaylo ang imuhang mga sala. Tungod kay siya na ang nibayad niini para nimo. Ug mo epekto ni diha sa imong kinabuhi sa panahon nga imong tuuhan nga si Kristo ang nibayad sa tanan nimong mga sala ug niangkon sa imong silot didto sa krus. Abi nimo kung nadawat na nimong Ginoo, dili na ka kinahanglan magkinabuhi pa sa imong guilt. As long as imo nang na pangayuan og pasaylo ang imong mga sala diha sa Ginoo, dungani pud kini sa paglimot sa imong mga sala. Tudloi pud sa pagpasaylo ang imong kaugalingon. Tungod kay kung magkinabuhi gihapon ka sa imong guilty nga panghuna-huna, daw samara nga nagkulangan pa ka sa gibayad sa Ginoong Hesus para nimo dito sa cross. O mas taas pa ba noon siguro ang imong standard sa pagkamatarong sa Ginoo. Busa kung imo nang gitugyan o gihinulsulan ang imong mga sala diha sa Ginoo, tudloi pod sa pagpasaylo ang imong kaugalingon. Sa Bible nay duha ka tawo nga best nga example nga mutudlo nato sa pagkaimportante sa pagpasaylo sa atong kagulingon.
Usa nini si Apostol Peter, kung diin iyang gitraidor ang atong Ginoong Hesus. Ug ikaduha si Apostol Paul, nga before pa siya nimong apostol, libuan ka mga Kristohano ng iyang gipanglutos kaniadto. Bisan tuod pipila ka mga katawhan sa Ginoo ang dili kadawat sa ilang gibuhat, pero sa dihang nibalik og nihinulsol sila sa ilang mga sala, niduol sa Ginoo, gidawat sila og balik sa tong Ginoong Hesus. Gipasaylo ang ilang mga sala, og si Peter og si Paul mismo nagkinabuhi na ilawom sa kagawasan sa grasya sa tong Dios. Uban ang kalinaw og kalipay diha sa kaluoy sa atong Dios. Usahay nganong naagi hapoy guilt nga nagpuyo sa atong kinabuhi tungod na sa wala nimo pagpasaylo sa imong kuglingong sala. Ug usa kini ka klase sa kinaiya sa garbo, tungod kay mas nahimo pa noon kang superior kaysa saad sa Ginoo. Ingon siya sa 1 John 1:9 nga kung isugid nimo ang imong mga sala diha kaniya, andam siya mo pasaylo nimo, pero ikaw mismo dili gihapon makapasaylo sa imong kaugalingon. Busa ipaubos ang imong kaugalingon, dawata ang saad niya ug tumana ang sugo sa Ginoo diha nimo. Nga kung siya gani nakapasaylo na sa imong mga sala, kinsa man ka nga dili pod makapasaylo sa imong kaugalingon. Balika og duol ang Ginoo pinagi sa pag-ampo. Itugyan og balik niya ang tanan nimong mga sala, hinulsuli sa kinasingkasing. Ug human niana, i-enjoy na ang kagawasan sa pagpasaylo sa Ginoo nimo, lakaw og paglikay na sa maong sala. Ang Ginoo magapanalangin kanimo ug sa katapusan mag-ampo ta. Dios namong gamahanan, salamat kaayo nga imo ming gitudluan sa pagpasaylo namo sa among kaugalingon. Sorry Ginoo kung sa daghang higayon mi nahimong gustong labuan pa ang imuhang authority sa among kinabuhi, pinagi sa pag-disobey namo sa imuhang kondisyon. Nga kung ikaw gani nakapasaylo na namo, pero kami noon sa among kaugalingon dili makahimo niini. Ginoo, tudloy mi nga dili lang mi sensitive sa imong pagpasaylo namo, kundi makamaupod mi mo pasaylo sa amuhang kaugalingon. Tudloy mi nga mahimo ming active kanunay mo dawat sa imong gugma, sa imong grasya ug sa imong kaluoy, ug ma-apply ning tanan sa amuhang kinabuhi. Amo ning saligan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.